Ginoo maanaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human si Jesus makasulti niining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo ug masakiton ug himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, ining tawhana angay gayod nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Hesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus ug sa pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay, ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos muduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya ug miingon sa mga tawo nga mikuyog kaniya, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Naay positive, naasay negative nga view aning atong Ebanghelyo. Ang negative kay gihago sa opisyal si Jesus, iyang giingnan, paanhia si Jesus akong balay aron ayohon ang akong sulugoon nga himatyon. Nya sa dihang duol nas balay, sa ayaw lang di ay di ko takos. Nahago ba? Kamo sugot mo mahago mo? Ano bang ingnon ka nga aring-aris balay nya igna duol na ka kita na nimong balay na imo sugat nimo, ayaw lang di lahos. Zaman, di ka magliyaw-yaw. Og kita gyud og ako ingon ari-ari pa der kay pagmisa, pag abot as dool-dool mingon ayaw lang dai pa der, di na dai pare. Mingon tingali ko buang-buang man kamo diha ano. Inyo man tang hago-hagoon kadaghan para ba nakog schedule dito nya inyo kong hago-hagoon. Di abtay ka usa nga gitiksan ko ba agihangyo ko nga magmisa sa sementeryo, di
Nako, layo-layo ra ba kay ang akong misa dito sa dapit sa south, unya ang sunod nga misa dinhi dapit sa norte. Di dool ra dinhi. Nya nako, apiki man kay 1 hour and a half ra ang interval ba. Nya hangyo gyud mayo ay kuan lang gyud pader, isingit lang pader. Ay sus, idol jud ka kayo namo pader. Nana. Sige hangyog follow up kani akong sekretaris Remy. Unsa mas pader ha, remind this pader nagkaduol ba pertig yung makapollow up. Nya motor pa man to among service adto ni Edgar. Tong habal-habal na drivers Edgar, akong driver. Ako pag humangin na mong misa, pas-pas gar. Lab lusot-lusot gyud nganas mga jeep kay pas-pas gyud kay layo god. Ana pertig na mong pas-pas. Init pa kaayo, abog pa kay tanan. Sus, pag-abot na ko dito, usa sa mga monsignor din sa Sugbo, gailis naman sa iyang sulob. Naamla kita pare. Ano ba, nag-ready na ba? Padoong na mo misa. Wako mo lahos, din hilang tahonong. Gisugat ko sa nag-imbitar. Naku, naamla kita pare siya. Gusto lang may pader nga mo kung celebrate ka ba? May manggudang makita jud ka nga naa ka, pero siya gay among gi-imbitar. Kung celebrate lang ka, hasta na kong laguta. Ingon ko. Kung sa pagtuon ni mo na ako, imo ko bugal-bugalan, kadaghan sa akong gibalibarang schedule tungod ani niya, imo lang ko palingkod-lingkoron diha, daghan kay ditong naghangyo na ako, nga ako'y mumisa niya, karon imo lang ko palingkod-lingkoron, kay imo kong himuong props, ana ako pertim pangayog sorry, siya pa di ay stipend ako, ayan lang stipend. Pero kadawaton gugugod, ako, ay lang na. Balik dayon mi. Dili sa yun oy kanang mahago bitaw ka. Mo na negative. Ana. Pero si Jesus kay nagtan-aw mas kasing-kasing, wa siya maapektuhi sa iyang pagkahago. Unsa may iyang gitan-aw ug nakita niya kasing-kasing sa nag-imbitar niya ang pagkamapaubsanon ug ang grabing pagtuo sa gahom niya. Ang gahom ni Jesus ba, mituo siya nga mapaubsanon. Mao na gipangita as Ginoo nato, dili ang kining atong siging simba kada adlaw, kining akong sigig misa. Kay posible man sige tag simba, sigig misa, pero way pagtuo. Nya posible man sang naay pagtuo, pero dili mapaubsanon. Pagkadaghang mga magtutuo karon arrogante. Ay daghan ay. Ang una na kaning gawali. Ngay gano ba, sawaya ko no kuning akong wali. Di ba moingon din ko, saman, kamoy pare o ako? Ano na yan? Kamo, dili mo, sawayon mo ano yung silingan nga way simba-simba. Di mo suko. Ha? Oh, mga naong ninyo, dali kayo ng suko Mingon din ka, mura sag unsa, mura rabasag mo simba. Ano rin ka? Pero kusubya kayo na sila manaway ka nang di manimba, mao man ay magsigig observe na to. Nya dali ka na sila kakita o atong apan, simba-simba, tanawa batas. Tuo magkana ilang liktor-liktor, na ilang salmo-salmo diya. Ingnon pa, tuo magkana iyang misa-misa, para ram na kulikta. Hingwartam ng pariya. Nadagan diya. Nya wala bagi sila kahogs kulikta, ako pa yung lagi hingwarta. Tinuod ba usahay? Onya, unsa man na siya? Ayaw kakuan. Ang kasing-kasing nato nga mapaubsanon og matuhuon. Gisayunan ka ng pagpaubos sa opisyal, sugua lang ko. Kay naasag ko'y mga sulugoon nga akong sultihan, mutuman dayon, isulti lang. Ang akong pulong gamhanan manggani, murag inana ba? Ang akong pulong gamhanan manggani, kana pa bang imo Lord? Mas gamhana na, mao na isulti lang nga maayo ang akong sulugoon ug maayo siya. Nya kining maong mapaubsanon nga pagtuo sa opisyal, mo'y atong gigamit part sa atong pagpangandam sa pagkalawat. Ginoo, sa to? Dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang
ug mamaayo ako. Nindot ano? Mayroon ba kita musulti ana? Pero ang nagsulti, sus, wa day mo tagad siya ang silingan. Purti day ka mapahitason. No? Kamo, di mo mapahitason. Managad mo sa inyong silingan nga sige glibak ninyo. Oh, da. Lisod magimog tagad spari nga buyago ng inyong buhok nga inyong gikuluran. Moingon magimog danasa na hisgot na sa danang buhok kulor-kulor. Mura ra bagyo gwapo ning paria. Ana ba? Isaway sa dayon ba? Ayaw, Lord. Ipangulong lang, maayo ra ko. Ana. Daghang kitag ayuhonon pinaagi sa pulong sa Ginoo ning atong kadao, kining atong pagkamalaw-ayon, dili man ta makatangtang ani. Mura man tag katong himatyon nga sulugoon aning opisyal, kining atong pagkalibakirog libakira, pagkabakakon, pagkahinawayon, pagka-judgmental. Ayuhonon man nga mangayo tagpulong sa Ginoo, Lord, ipamulong aron ko maayo. Nga inikaayo na sa nato, ato sa nang ipaambit sa uban. Muna diri sa atong unang pagbasa, si kaning San Pablo, nag-ingon gid siya. Ang pag-ampo, ang pagpangilyopo, o pagpasalamat sa Ginoo, ato yung itumong para sa tanang tao. Ang tanang tao atong iampo o atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ikaduha, ang mga pangulo, ang mga hari sa kalibutan, masimbahan man or gobyerno, magampo ta para nila. Sa ato pang atong kasing-kasing, kung muampo ka sa tanang tao, apil na tong kabit sa imong bana, apil na tong mga kauban sa imong anak og suyop, magampo ka para sa ilang kaayuhan. Apil na tong nagsigig pangural anang imong agianan nga wa na kay agianan. Apil na nang gasigig pangural anang imong agianan sa kanal sa inyong balay nga iniguan anha na mulunop ang tubig sa inyong balay, iampo. Sa inyong iampo para nila? Ha? Nga makubid unta. Ayaw. Magampo gani kas Ginoo sama sa opisyal ang iyang giampo para sa iyang sulugoon. Unsa man nga maayo sa sakit. Ana, kung nasakit ang kabit sa imong bana, ina, Lord, maayo unta siya sa sakit. Ana, aron dili siya magantos. Nya kung gusto man jud ka, Lord, nga magpadayon iyang pagantos, ibalhin na lang na din hinako. Ana, kay mag-uol ra ba ni akong bana kung masakit ang iyang taong kabit. Ana, good. Kamo mga asawa, makaampo mo ginana. Ha? Dili. Yawan on mo. O di mo mutuman sa pulong sa Ginoo. Nga niingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa man mo ingon, higugma ang imong buutang isig katao sama sa imong kaugalingon. Imong isig katao, generic man, tanan man. Maobitan ning pagpakamatay ni Kristo sa cross para man ni sa tanan, di man ni para lang sa mga buutan. Di man ni para lang sa mga Katoliko o katong niila niya, para man ni sa tanan. Nya karon ikaw, unsa man ang imong pag-ampo, para lang nimo o sa imong kusog ra ba kitang moampo magpamisa pagyud ang pari patuon pag paderbuutan ba kay ni paderbuutan yo kay ni pader ana imong Ginoo ayaw lang pag-focus anang buutan, iapil po tong buangon, di ba? Mo na sa ato dinhing tubag sa Salmo unsa may atong giingon sa to na wara basat kay bawo. Dalaygon ang Ginoo kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Ninduta no kana bang imong manager nga nagtaktak nimo tungod aning kuan karon, tungod aning mga retrenchment, nya gitaktak ka, nya magampo ka para niya, sus na promote na hinuon.
Nya ikaw wa na kay hapit kaon. Nya sa ito na promote. Malipay ka. Moingon ka, Lord, salamat ha, gidungog yun nimo akong pag-ampo na promote ng akong manager nga nagtaktak na ko sa trabaho. Or mag-uol ka. Ang imong igsuon nga portigyod ka tikasan nga ang inyong kabahinanan siyuta giilog pagyod. Nya magampo ka para niya siyang kaayuhan. Kay nasakit magkanser, imong giampo naayo. Purti na sang yaw-yawana. Arrogante na sad kayo. Makapasalamat kas Ginoo. Salamat Ginoo gidungog gid nimo akong pagampo nga maayo siya sa iyang kanser na isog na sad kayo ay. Muana ka. Ang imong bana ni hubag ang atay tungod sa inom. Nya ampo ka Ginoo maayo in town. Naayo imong bana kana galigid na sa siyuta siging inom. Nya mayon ka salamat Ginoo na nibalik na sad ay. Naayo in town. Maana ka. Muday kas Ginoo nga gidungog imong pagampo. Kana ato sa nang dawato no nga gidungog atong pagampo. Perti maganing kaon slamok na akong gidungog sa tingin pagampo slamok makakaon unta ko rog dugo. Suga sa kaon nila mo kay mahurot man sa ta. O na ampo tas Ginoo. Kini maoy gipangtudlo sa simbahan. Kini maoy gihubad sa kinabuhi sa mga santos. Si San Roque nagampo sa mga nagsalikway kaniya. Ang mga martir, bisan gani kani si San Juan Crisostomo, kasinahan ni siya sa mga leaders atong panahon na, gi-exile ni siya, gi-persecute ni siya. Ang iyang kasakit, iyang gi-offer para sa kaayuhan sa iyang mga kaaway. Muna nga nahimo siyang agent of peace. Ang iyang pagwali para gyud sa kaayuhan sa tanan. Unang kanindot og maingon ana tanong, nga bangwa na tay kaaway ba? Sunan ka magwali kag higugmay mong kaaway, pulong mo nas Ginoo. Nya unsaon na nimo pag-translate ron nga ni simba ka dinhi nya ingon ning Ginoo higugmay mong kaaway. Unsaon naman lang ng tao nga nagsigi og balikas nimo, sigig panulisok nimo, pakauwawan pa kas publiko, i-post pa kas Facebook, perti na yung taong uwawas imong guba na kay imong dignity. Ang saom na nimo, iguli ro nimo, kusmuran o pahiyuman? Kana, pahiyuman. Nya, magluto karon kay birthday nimo, unsa man, hatdan nimo sudan o dili? Hatdan na. Di ba? Uy, na ospital man. Wa may ikabayad. Mga 100,000 ang bill. Nya naamang kay yutang gamay. Unsa man, ibaligya nimong yuta para ibayad atong iyang bill o dili? Baligya. Nya pagkaayo, gihingin lang anong kas imong yuta. Unsa man, maingon kas Ginoo nga dalaygon ang Ginoo kay imong gidungog ang akong pagampo. Ha? Oh, ina dalaygon ang Ginoo. Nga naman, gidungog sa Ginoo ang imong pagampo nga maliwat kaniya nga wa nay yuta, wa nay balay. Apan ang imong kasing-kasing nahigugma sa tanan. Total, lumalabay raman ta din higod. Muagi raman ta. Muna, si Jesus, niingon gyud makakita unta kog pagtuo nga sama ni ini. Kana bang wa mo angkon og iyang kaugalingong dungog kung dili nagtan-aw sa Ginoo nga mao ra gyud magbubuot sa tanan. Mao to ang pagtuo og kinaiya nga gipakita sa opisyal. Mabitaw karon nga kita mapaubsanon tang kanibang mga donate din hiba, donate kaning gipang donate ba niya usay manguha am tangad to sa Palawan, RD Punsyap, ana no, Imluelier, daghan kaayo dito nga kana ganing ang ihatag wrong spelling ana digid taon maklaim ba
nang ingor sa kos Ginoo gadto na ko unom ka buok wa maklaim usahay sa na doble sa suwat man naman ni pader lain ba yan kapoy kita sige hatod nga to huwat-huwat pata dito nya ang resulta di ay di ra day maklaim nana mo ampo rasad ko nako wa ra ba ko kailaan ida tiksi lang niya na pader ipausab lang na imongan kay wrong spelling ana ako rasang iampo sa Ginoo mentag makamatngon tong gatig aga padaan nga wrong spelling ako ngan ana mo kuan ba ya mo nagi panahon nga mo text dayon mo ingon dayon pader ako nang gikoreksyonan sayop man ditong spelling ay salamat kwarta na sad ni Ardi Ponsiap daghan kay tagdi maklaim kay way mga name of sender ana nya ako mangi-announce dinhi nga gampo sa ko Ginoo ano gon man sa ning niya oy na ini takes nako pader ako kunong suwayan og negotiate kay naa man koy suod didto basin pader matabangan ka nga makitaan ang mga ngan ana name of sender kay wa na magi mo takes nato nako tanawa na agi mga tao lagi nga matuman gidunggon to pagampo basta para kaayuhan hago ginoon hago yun ana ato rugbarog ta nya ingnon pa ko pari day ka sir pari ko day ana sige sir dadalang nya ning adto sa imong kuan parokya ana mag-sir ba lain ba yan ang tawgon tag sir nya pari inom sir-siron ta mura nung tag ulitaw noon tanaw sa nato dito sa gasir-sir arang-arang sagnaw nga ingon engineer ko dai na usahay pero di ay dawaton lang gunagod di ka mailhan dai di ka dawat yan dawata lang sir-sir kada basta imong kasing-kasing pari nganom dai og di mo muilan akong pari ko nganom dai nga akong kasing-kasing pari man di ba na importante ngano man di ko nimo i-honor as follower of Jesus akong kasing-kasing follow man ni Jesus ngano man di mo kong sawayon nga nagpakaron ingnon ko nga hingwarta ko nga buangon ko imo sana pero wala magpasabot akong kasing-kasing tinuod na nakasentro mas Ginoo ngano man di padayon ko ani importante ang ato yung relations Ginoo mao ginay the most important nya diha dapita mahimo ra ng tinuod basta mapaubsanon ug matuuhon ang atong kasing-kasing nganindog ta mga igsuon uban sa dakong kalipay pasalamatan ta ang Ginoo nga atong amahan ug sa samang higayon musangpit kita kaniya sa pag-ingon Ginoo nagasalig kami kanimo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga matabangan unta sila sa grasya sa Dios sa pagkamatinud-anon sa ilang mga saad magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa mga nangulo sa atong nasod nga makiangayon unta silang moapod-apod sa mga bahandi niining kalibutan magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta
sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga nangamatay na, dadon na unta sila nga didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom nga Dios, among paglaom ug kusog, dawata kining among pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.